Pagampo alang sa mga magtutudlo. Tighatag sa tanang kinaadman ug kinamaayuhan sa tanang magtutudlo. Lantawa ang mga maestro ug maestra, inubanan sa gugma. Tuguti sila aron maamuma ang among mga mahidlawng paghunahuna ug aron dili gyud sila muundang sa pag-agak sa amua. Bendisyoni ang ilang mga kasing-kasing ug idasig kami kung kami mulampos. Tugyani sila uban sa maaghop nga pag-antos alang sa subayanan sa pagtuon na dili sayon. Pasigaa ang espiritu sa ilang pagbati, mao kini ang dilaab nga nagsiga sa pagtulon ang gugma. Tabangi sila nga makit-an ang potensyal sa matag estudyante, ang ilang pagtuo sa amua, tuod, mas labaw pa sa gradong mapupo. Tugyani sila og pagsalig aron kanunay silang makatun. Ipakita nga dili sila mahadlok og bag-ong kinaadman ug mga kasinatian. Ipadasig nila ang paghulma sa kaugmaon. Sila ang moimpluwensya kung unsa kadako ang among mga pangandoy sa among mga kaugalingon. Bendisyoni ang among mga magtutudlo nga nag-una panamo kay ang ilang mga kadasig nagsugakod gihapon hangtod karon. Tuguti ang kahayag sa imong sanglitanan nga mosidlak sa tanang mga magtutudlo. Aron mugama sa ilang mga pulong, aron mahigugma sa ilang mga paghunahuna, aron maambit sa ilang mga kasing-kasing.